<laughs> Pasi, nga to in, ako introduce nga speaker. So ako ang natahasan this morning and I hope nga ang message karong kabuntagon mahimong panalangin sa matag usa nato. Amen. And uh, ang imo ang inyong dalungan ako asa nang uh, pangayoon sa sa makadyot aron masabtan gyud nato ang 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 ip, ang, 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 mensahe nga gusto sa Ginoo nga masabtan nato this morning okay so dita maglangan mga igson let's all stand up please manindog mo pagbalik palihog bring your bibles with you dunay isa ka tambok ba <laughs> joke joke sa tagay corner ba kung mga joke no i hope mo katawa mo para para muwa po duka ba do sa katambok naglakaw sa daan naglakaw sa daan samtang naglakaw siya kung tambok ka by the way kung tambok ka this morning di ikaw niya si pastor ako mo no no it's not you ah, nay, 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 nay. naglakaw sa daan samtang naguyod sa siya itoy karon na na si katagbo nga hubog kabaw ka nang hubog sa unsa na lang istorya na karon ni nang hubog siya tagpilay palit mo nang baboy na-insulto <laughs> siya. Ana siya nga, buta ka? Klaro aning itoy ini akong gida? Ana din hubog nga, ay ay, ikaw ba di akong gipangutan na itoy man? Waka ka ang uban? Oh, loading ang uban, loading. So, load mo, palod para mukusugin yung signal. <laughs> 2 Kings chapter 2, abrihin yung Bible. 2 Kings chapter 2, atong basahon in verses 1. Down to verse number 6, okay? So, ako rin mo basa mga isoon, Please follow me with your eyes, and anakhang yoko nga niyo ang mga verses katong pasawan, okay? Second Kings chapter two verse one. I read, and it came to pass when the Lord would take up Elijah into heaven by a whirlwind, that Elijah went with Elisha from Gilgal, and Elijah said unto Elisha, Tarry here, I pray thee, for the Lord hath sent me to Bethel. And Elisha said unto him, As the Lord liveth. And as thy soul leaveth, I will not leave thee. So they went down to Bethel. Bethel, Verse number 3. And the sons of the prophets that were at Bethel came forth to Elisha and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away thy master from the head today? To Bagsia. Yeah, I know it. Hold ye your peace. Verse number 4. And Elijah said unto him, Elisha, tarry here. I pray thee, for the Lord hath sent me to Jericho. And he said, As the Lord liveth, same, nga niya. and as thy soul liveth, I will not leave thee. So they came to Jericho. In verse number five, and the sons of the prophets that were at Jericho came to Elisha with the same pangutana uh, and said unto him, Knowest thou that the Lord will take away thy master from the head today? And he answered, Yeah, I know it. Hold ye your peace. Last verse, and Elijah said unto him on the third time, Tari, I pray thee here, for the Lord hath sent me to Jordan. And he said, As the Lord liveth, and as thy soul liveth, I will not leave thee. And they too went on. So this morning, mga iso, let's learn and talk with the title of God's message Don't Lose Your Focus. Next slide, please. Don't Lose Your Focus. Shall we pray, Father God in heaven, Lord? Salamat kaayo for this wonderful time. Salamat Lord sa mga Kristohanon, mga bisita nga naghatag sila panahon Lord sa pagsimba kanimo Lord sa spirito kamatuoran. Salamat Lord that they come to worship you. Nagpray ko Lord nga ikaw maga panalangin sa ilang matag usa ka panimalay, sa ilang families. Nagpray ko Lord nga ikaw maga bless usab Lord sa mensahe this morning Lord. Please give me a humble heart. Nag pray ko Lord that you wang ma himaya ma lift up sa moti attubanga Lord Jesus Christ. I pray ko Lord Holy Spirit, please talk in our hearts and our minds this morning. Nga sabta namo angimu pulong sayano simpling apagi. Gamita ko Lord as your instrument and as thy servant. Salamat Lord Satanan, in Jesus' name I pray. Amen and amen. You may now be seated. Thank you for standing. Don't lose your focus. So, karon there is a saying, my son. If you chase two rabbits both will escape right So kung magukud ka duha ka rabbit eventually mag-iysuon wala jud madakpan I have a picture here para this <laughs> ma subta ninyo unsang rabbit bas uban niyo o So maggukod ka rabbit mag-iysuon lisud yun na Yes it's it's very hard to chase one rabbit but if you chase only one rabbit mag I believe there is a possibility and a chance for you nga madakpan mo na nga rabbit kana kung mag-focus lang ka sa isa nga imong dakpon lang right so in life mga son in our christian life focus is very very important another example I'd like to to give you I've seen a video during a soccer game I have a picture here Makita nimo sa sa picture there are only two players there ba? the, the one nga mukik sa ball and the one nga nag goal goalkeeper gitawag siya goalkeeper kay para dili makascore ang pikas nga team so karon usa may naa ana pastor so the, the, thing here kanang kanang tao kanang mukik sa ball it was during a penalty penalty situation sama sa basketball if na na, ay, na makafoul ka na ay free throw di ba libre nga throw nga wala yung mag guard nimo sa soccer po, naapoy free kick. So, kana, kana nga tao, mga igsoon nga, musipa sa bola grabe kayo, grabe kayo na siya focus Kung asa yun niya itunong ang, ang, ang bulang iniksipa niya, pwede niya itunong sa right, pwede niya itunong sa left, pwede niya itunong sa si babaw, sa obos. So, he would concentrate and, and he should uh, have a, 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 good focus nga dirigyo na ko ibutang ang bula, itunong ang bola right? And then the goalkeeper, the same intense nga focus nga, moingon siya nga, imbas iyan iyang basahon iyang isayko ang ang hunahuna tingali sa musipa sa bola asa kaha ito nung aniniya niya asa kaha isipa niya ang bula paingon so those players makita na to nga they exert focus right kay makascore ang pikas kung ang goalkeeper magdinanghag siya di siya magbantay okay another example so that masabta niyo unsa gyud kay importante na yung focus landing a plane okay so uh, ang I don't know if daghan ninyo nato karon naadiri na nga nakasakay na tag airplane but the first time nga nakasakay kog airplane nahadlo ko <laughs> kay kay pag take off ni ana mga igsuon ang ah, nagpanghawi kay oh, ana man and then pag landing pag nagpanghawid na pugo kay ana first time lagi pero eh, what i mean mga igsoon, landing a plane usually sa mga airlines karon ang ginapalan sa captain mao ang first officer i don't know if nakakita na mo pilot If you see three stripes sa yang badge, mao na ang first officer. And if you see two stripes, mao na ang flight engineer or kanang second officer. And pinakala pinakahayis ng ranggo ni ana sa pilot kanang captain, four stripes sa yang badge. Okay? And then usually during landing time, ang ginasugo sa captain, mao ang first officer. And then mo na lingko na, na nasa yahang cockpit Nana siyang si, uh, chair uh, sa, sa yang control ang, ang first officer. So, hawiran na niyang steering and then ang throttle. Hinehine na siyang uh, prepare sa landing. So, why, why is it nga nag-exert nag, nag, nag na sila intense nga focus and concentration? Because when it comes to landing a plane, it is uh, a must to secure the safety of the passengers, right? dili pwede nga. Ang, ang mga pilot diha magpasagad lang sila nga di sila kabalo mo kabalo tili sila palupad unya problema karon di nako kabalo palanding so dapat i-ensure nila ang safety sa passenger so it requires intense focus so here in our text in 2 Kings chapter 2 nabasa nato diri ang duha ka tawo si Elijah and si Elisha dili na sila parehag nga tawo they are different Okay? So, kaning story mga ison, it reveals that Elisha refused to do anything that will cause him to lose focus on Elijah. Okay, wala gud siya nag in, nag, nag na, ni, ni, ni refuse siya nga mawa ang iyang concentration ang iyang focus dinha sa si iyang master. Lali man ka three times good. Three times gi discourage ni Elijah si Elisha nga dili mo sunod niya. Pero ang si response ni Elisha, no, I will not leave thee according sa verse nga atong gibasa, di ba? Three times. Mga ison, Elisha could not be shaken off. Dili gid siya matarog. Gusto niya nga bisan asa mo ato, iyang master nga si Elijah, dapat kuyog ko, dapat naagit ko, dapat nandyan ako. Ah, na siya dapat kasama mo ako. Kay bawo siya nga moabot gid ang time nga kuwaon sa Ginoo si Elijah. He knows it and he wants to be there by the way. He wants to be there when the time comes. O gusto sad ni Elijah nga makadawat siya parting blessing sa iyang master. So, na nga, pag-ingon ni Elijah, Eli Elisha, bilin lang ka diri. Please, I pray thee. Kay mo ko sa Bethel. Ana si Elijah, no? Kuyug ko, master. Kuyug ko ba? Kuyug ako ba? Ay, ayaw lagi. Elisha, bilin lang ka ba? Kay, gisugo ko si ginoo mo ko Jericho. No? Master, kuyug ko. Magtigdala lang ko si mo mga gamit. Kuyug ka lang yung ko. <laughs> Uh, Elisha, please, tarry here. Pabilin kay Gisugo ko sa Ginoo the last time sa Jordan. No, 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 Master. I will not leave thee. So, laliman ka. So, I believe, mga Ison, so in this situation, Elijah was testing the, the, the determination of Elisha. Gitesting niya. Kung asag yun, taman ang concentration niya, ang focus niya. Don't you know, mga Ison, so in our Christian life, dunasad na sad na mga pagtesting ang ginoo sa to, Oh, kung kani si Brother Jake, padayon ba ni Padayon bagyo yun nagsunod na ako? Tagaan ko ng mga problema, tagaan ko ng pagsuway. Lantawon ko ba Kumusunod pa ba eh? Di ba? I believe Elijah was testing Elisha. You know, there are many things that can distract people. There are many things nga ilawag siyawa sa tua nga ma-change ang imong focus. Instead nga, you are looking unto Jesus but moabot ang time nga you're not looking and following anymore the Lord Jesus Christ. Just like Paul, mga eisyon nakasabot kasabot siya principle when he expresses desire. Natawo na to, Philippians 3:13, brethren, I count not myself to have apprehended. Meaning to say, wala pa na naaccomplish tanan ni apostle Paul. Giingon niya diya sa yavsa verse wala nakugi count niya kung kogalingo na balan na tanan. But this one thing I do, forgetting those things which are behind. and reaching forth those things which are before. Meaning to say, Paul was focused on what's on the future. Wala siya maglantaw in, in the present time. Philippians 3.14, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. So makita na to nga ang, ang focus ni Apostle Paul, wala sa mga material nga mga butang in, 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 in his present life. But he was focusing on the future. Mga isoon, what does it mean? ang gusto sa ginoo sa tua nga mga budlay ta mga mga lagad kay you serve God knowing nga na kay ganting mapaabot sa unahan amen mo dapat na to i-focus mo dapat imong tagaagbili. Lord please help me nga makasugod so kog pangalagad imo so that someday in heaven ini katubang nimo si Ginoo na kay makra, makas nga crowns doon na kay maisa, malabay nga corona diha sa ilan ni Jesus Christ. What a blessed day it would be, mga ison. Let me say this to you. Next slide. As Jesus followers, we must not allow anything to distract us from our Master. Amen? Napamod Amen? Kay sa diyang naluwas ka, the moment you got saved, the moment you got, you, you received Jesus Christ as your Savior, you became a disciple of Jesus Christ you became the follower of Jesus Christ and and, and gusto sa Ginoo nga dili nimo i ang mga butang nga makadistract nimo makapahunong sa si pagpangalagad sa si Ginoo you know i thank god na appreciate nako kasagara sa mga members sa tong church i know nga trabahan timo no nagtrabaho mo sa ka company nagtrabaho mo sa usa ka institution praise the lord for that nga naghatag Ginoo ninyo mga trabaho uh, and, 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 and i thank god nga naa mo karong karong adlaw nagsimba mo sa si Ginoo It means mga igson, gitagaan yun dakong bili ang ginoo sa adlong Domingo. And I praise the Lord sa mga business people nato sa church. Yeah, wala natin dagan mga business people sa, sa atong church. Pasalamat sa ginoo niya na. Yana. Salamat nga wala ninyo uh, uh gitagaag Marag lesser time ang ginoo sa adlong Domingo. Salamat nga na, amo. Praise the Lord sa kadaogan sa inyong kinabuhi. You know, every now and then, naagyod ng destructions. Right? na agina sad mo abot ng mga kalaay duna sad mo abot ng mga mga murag di nakaganahan nga musimba ganahan na ka murag sa una naglingkod ka sa front kadugayan anak ka sa tunga kadugayan na ka sa likod kadugayan wa nagit ka makit isimbahan mga igsuon do na ihatag ang yawang ang mga distractions magbantay tani anak mga igsuon you know there are times nga makaingon ko nga In my personal ba? Personal nga life. There are times nga makaingon ko nga, Lord, nga nung gidawat pa man ako tong hangyo, nag-praise, nag, nag nga mahimo kong assistant pastor sa church. Oh, nalisod ba yan kayo na? Kay, so, ang pinaka, had, kinakahadlukan yun ako, ang butla ni si Kuya Larry, yung murag, anad ba Gwali, pero, ako, kana magwali, waju kumaanad na na. Nga may okay na ta Lord nga mag sa church or become a, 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 a member of the church nga mga lagad lang ko ni Lord. Pero mga ison gusto sa Ginoo, God wants us not to lose our focus. Amen. If you are uh, serving the Lord na nagsugod na ka, padayon mga ison. Amen. Padayon lang. Amen. Ayaw undang. And then, don't don't allow other Christian to to lose your focus on Jesus Christ. Usahay ang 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 litag siyawa, magaway away ta simbahan. Naakay ka kontra si Brad si Sis. So mo ni usahay taktik siyawa ayaw na i-allow mga ison padayon lang tutok sa ginawa, Amen. Don't allow money to to lose your focus in God. Na na ako na members sa tin church ng utan ako Uh, Brad, nga nung wala naman ka, ka wala ka, simba, pastor, kani mo gini pastor mauwa mo gugko ini iniglabay sa offering bag pastor ba wala man jud koy mahatag pastor oy mga igsuon don't allow it amen nga dili ka kasimba tungod kay wa kay kahalad amen Simba lang gihapon according as god will bless you then pidi na ka mag-start og hatag mga igsuon Wa tayo pagsanay. Diri, simba lang. Paminaw lang sa pulong sa ginoo, mga ison. Don't allow, sahay, makasab-an itong pastor. Kisa na yung nakasab-an ni Pastor Rabe? Naghanata, <laughs> naghanata. Sahay, normal man, makasab tang pastor kay gusto niya nga uh, uh, makorekta sa to ang mga, uh, mga sayop nga, mga gipangbuhat. Yes, take it as a positive, in, in a positive way because, mga ison, it will help you grow in the Lord. Amen? Just stay focused in the Lord because the Lord deserves our focus. Oh, mga ison. Dirita. Now, let's look at what happened to Elisha. Balik takang Elisha. Point number one. Don't lose your focus. Point number one. He pursued what he knew. He pursued what he knew. Makita na to in verses, sa verses na itong gibasa, sa itong text. Elijah tried his very best to shake off Elisha. Bilin lang ka ba? Ay, wala kuyog ba? Kabiya sa di mo Elisha. Ay, bilin lang ka ba? Please, please ba? Hangyo ko di mo. Bilin lang ka. No. Master, I will not leave thee. so Elisha here was very focused on, the, on, on, on Elijah. He refused any other direction because he was pursuing what he knew. So, unsa may the ay unsa may madawat ni Elisha di ay say, master. He wanted the blessings of Elijah. Okay. So, but prior to that, man, letter A. He knew that he was called. Kabao si Elisha. That from the start, gitaowagi siya sa gino. Tinaowagi siya. Lantawo nito in verse number sixteen. And Jehu, the son of Nimshi, shall thou anoint to be king over Israel. And Elisha, the son of Shaphat of Abel Mehola shall thou anoint to be what? To be prophet in thy room. So kebao si Elisha nga mahimog siyang prophet. siyang propeta. So kebao si Elisha that God really called him. Pasalamat ta mga igsoon that in our church we have this kind of ministry kaning Bible school. Full time and part timers. Pasalamat ba mo members sa church amen. Nga ata ni ining ministry. Well, I am a product of of Bible Institute part time. Five years course sa uh, part time part time students. Pero pasalamat ko sa mga full timers because I believe wa ni sila tauga silang pastor. Amen ba amen ba? Bible students. Wa ni sila tawga sa ilang pastor's wife nga muadtog Bible school. Wala. I believe ang Ginoo nagtawag nila sa ilang kasing-kasing nga -kasing, sila as full-timers sa ministry sa Bible school. Just like naami trabahante sa SLB, natingha ko niya one time ni duol siya nako, nihilak sa si dangoy ngay sa gilak, pastor. Tabangi kog pray kay muskwela kog Bible school. Wow, amen. Ikaw nga, Brad, ayaw, ayaw, hilak. You know, tears of joy gito niya. Kaya naki-istorya gito ang na niya. Praise the Lord for that. I-pray niyo ng mga, mga negosyante nga, doon na mo'y uh, trabahan nga, what kabalo. Mahimong, mahimong Bible student. Muskilag Bible school, di ba? So, God will call us all. Dili tingali, tanan, magpastor, mag full time, but everybody was called to support the ministry. Mag-support kita sa ministry. So, letter B, he knew He had made an irreversible decision. Kiba ako si Elisha nga nga dili na yung bawi on ang yang decision sa pagsunod sa ginoo? He knew that. Unsa napasabot, Ana Pastor, lantawan na This is very interesting. Natawa. In verse number 19, So he departed thence and found Elisha the son of Shabbat. So nilikaw, nilikaw na si Elisha. Nakita niya si Elisha. Nag-usaman si Elisha was plowing with twelve yoke of oxen before him. Nagdaro siya, naa siya sa farm. And he with the twelve, and Elijah passed by him, nilabay si Elijah ni Elisha, in, si Elijah ni Elisha rather, and cast his mantle upon him. So I, I don't know if nakakita na mong mantle, but I have an illustration here. Picture please. Mona ang mora cape, or kapa, or basta ibutang na sa unang panahon sa ilang abaga, gi-cast na ni Elijah dito sa tubangan ni Elisha. So I, lang tawa, interesting? Verse number 20. And he left the oxen. See, he responds to Elijah and ran after Elijah and said, Let me, I pray thee, kiss my father and mother, and then I will follow thee. And he said unto him, Go back again. For what have I done to thee? again verse number 21. Lang tawa. And he returned back from him and took a yoke of oxen. And slew them, and boiled their flesh with the instruments of the oxen, and gave unto the people, and they did eat. Then he arose and went after Elijah, and ministered unto him. In short, mga nag niya yung baka. <laughs> ang baka ba nga iyang pinangga kayo nga kanunay niya liguan paliguan ba na po ng kabaw ya, diba? baka para kusok mo eh, mudaro so giihaw niya nagbabukal sa tubig gilat niya mga isuon gipakaon niya sa mga tao nagpadispidida party si Elisha <laughs> sa so, diyang siya kang Elijah why why does why why why, why? ngano gibuhat man to niya lang gani unsa pa sumpay niya with the instruments of the oxen o sige buhat niya sa sa yoke sa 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 PC sa mga gamit niya sa pang-araro gisunog niya he burned his bridges aron wala na siya balikan sa farm nakuha ninyo mga ison unsa nga sakripisyo ang gibuhat ni Elisha when he followed the Lord through Elijah sa iyang master wala na siya wala na siya balikan kay naman giihaw naman yung baka gisunog naman niya ang mga gamit sa pang-farming -pang wala na He burned his bridges. When we follow the Lord, God wants us to give it all. Amen? Wala na kay balikan pa ba? Gusto sa ginoo that we move forward. Amen? Not backward. Hello? Gusto sa ginoo abante abanti ta pirminti. Why atrasay na ni? Amen? So, lang tawa mga ison, I remember the story of uh, uh, a person named Napoleon Bonaparte. I have a picture there. At least ma makita nyo kinsa na si Napoleon Bonaparte. Na, I, I, remember uh, a, story from him. When they invaded a the place, sa dihang may sila sa Sokalugar ba? Ang iyang tactic mo ni, when they invaded a the place, iyang gisugo ang iyahang mga sundalo nga sunugo ng ilang ship. Gipasunog niya. And then, gina niya ang iyahang, yes, yes, backward please, gisunog niya ang ang, ang, ang mga, mga ang, ilahang barko and ang ginna niya yung mga sundalo if we were ever to return home kung gusto mo, mo nga mauli ta dito sa tuang panimalay sa inyong mga asawa we would have to take the enemy ship grabe no <laughs> gisunog niya yung yung mga barko gain na niya yung mga sundalo kung gusto mo mauli ato ning dagoon atong mga kontra and we will take their ship aram ulit ta dito sa France Okay? We need to defeat our enemies. No retreat. From now on, it's only forward. You cannot go back to France because our ships are already burned. Grabe, no? He made an irreversible decision. So, Elisha, in our text, like sa check irreversible decision. He willingly and joyfully forsook his friends and family that he might serve God. Kani pagsunod ni mo sa usahay, masakitan ang pamilya ni mo. Usahay dili ka masabtan sa mong ginikanan. I remember the time nga, nga, nga nangalagad ko si Gino. I got saved when I was 10. And then, uh, from that from that day nga lawas ko grasya sa si Ginoo grabe ang Ginoo mo nindil na nagtubo ko spiritually and then miabot ang punto miingon ako mama doy ayaw nag-uli yung kumanga no man din ako muli sa balay dito na lang kapuyo Simbahan Baptist ay naguli. Kina ako nga halos time na ako mahisoon. Na ano man simbahan? Pag uma na ko pag pagmata na ko sa buntag, eskwela. Pag uli na ako sa hapon sa eskwela. Dito na ako simbahan tama na last two weeks sa gabi. Eh. Di na ko makita ang simbahan sa balay. Usahay dili masabtan na sa mga tao, imong pagsunod sa Ginoo, but continue lang, amen. Padayon lang. Inon kanila mora na magagbuang diha sa Baptist. Sige lang. Padayon lang ta mga Jesuson. So, uh kini mga lagat sa Ginoo. I believe this is the highest calling. Na tay Vice Mayor dere. Yes, nindot kayo nga naa ka fellowship the vice mayor pero ang pinaka highest nga calling kanang pagtawag sa Ginoo ni Amen. That's why in the mission field, you'll see architects becoming missionaries. Yes. just like missionary Montero. Na siya tong last nga missions conference ato. Kato yung anak daraga, dalaga nagkanta. Yes, if you remember it, he was an architect, but he biyaan niya ang iyang profession, and he became a missionary. You see nurses, you see doctor like Dr. Armie Gisalba. Doctor bayagit siya by profession. He was a cardiologist, pero gibiyaan niya yung profession because nahimo siyang pastor. You see teachers, you see lawyers becoming a pastor. So kini si Elisha wala gud siya nag gibiyaan niyang tanan because he wants to follow the Lord. Ang iyong focus na sa Ginoo. How about you this morning? Naapa ba ang imuhang focus sa Ginoo? Letter C. He knew he had seen God work. Kabaw si Elisha mga ison nga nakit niya ang paglihok sa Ginoo diha sa kinabuhi siyang master nga si Elijah. When Elijah called for a drought, sa dihang mitawag si Elijah og drought, it means walay ulan Nag-ampo si Elijah, Lord, by my word, please let there not be rain in Israel. Panahon to ni King Ahab. Wala gi ulan. Nangamatay, nangalait, nangaluyas, nangalanta ba, nangalaos, nangalaos ang mga tanom. Wag yun, inita. And Elisha was there. He saw it, mga ison. Nakita siya to. He experienced it. And then when Elijah defeated the 450 prophets of Baal Katong 450 ka prophet ni Baal nga di sila motuo sa si Ginoo kay di, di, ang ginoo nila si Baal gipatay to ni Elijah and he was there Elijah was there Kita siya giunsa sa si Ginoo paglihok atong time nga nga kabantay mo atong giingnan nag, naghalad ba sa altar bulls And then laliman ka ang sugnod basa paulan bitaw nag, nagpadala bitaw kalayong Ginoo gikan sa langit ning kalayo oh akong ang si Elijah akong Ginoo tinuod okay karon bay karon bay kamo 450 be tawag gyud ni inyo Ginoo nga si Baal be tantawo na to kung na, masunog ba nang kahoy diha awa uh, ah, okay, masunog gyud bisan sa dapadapa sa kwan bisan sa nilag ampo ampo wa okay, kalayong gikan sa langit wa gyud okay. and Elijah killed the 450 prophets of Baal and Elijah was there he seen God work lantawa The third time, and when Elijah asked the Lord to bring rain again, di ba? Wala drought to? Karun, nag pray na po si Elijah, Lord, do na nai ulan? Nakit an po to ni Elisha. So you see he, see, he knew he had seen God worked. So number two, ita mong langan. <laughs> okay? Number two, he pursued what he knew. Number two, he expected what he pursued. Mara rani siya nag-connect-connect kunik nya na to ang mga, mga points this morning. He expected. What he pursued. Lantawoto in verse number 7. And 50 men of the sons of the prophets went and stood to view afar off, and they too stood by Jordan. It means, si Elijah or si Elisha, they stood in the Jordan River at this time. In verse number 7. dito, us in verse number 8. And Elijah took his mantle and wrapped it together. Gikuha niya iyang mantol and girap niya. And then, he smote the waters. Iyang gibunalan ang Jordan River, ang tubig. And they were divided hither and tider so that they too went over on a dry ground. Similar situation sa panahon ni Moses. Very good. Ah, it means nga, wa di ka matog. so, similar per situation, no? Panahon ni Moses nga, sinihang giisa ni Moses rod, natunga ang Red Sea. Asa man to power to ni Moses? No. Ga to sa si Ginoo. Pagbunal ni Elijah sa Jordan River, natunga sa ang Jordan River. In verse number 9, and it came to pass when they were gone over that Elijah said unto Elisha, Ask what shall I do for thee before I be taken away from thee? And uh, and Elisha said, I pray thee, let a double portion of thy spirit be upon me. Lang tawa si tubag ni Elijah. Uh, ni, ni Elijah lang tawa. And he said, verse 10, Thou hast asked a hard thing. Isura sa naimong ipangayo, Elijah. Oy. If thou see me, Imanin eh, If thou see me when I taken from thee, it shall be so unto thee. But if not, kung di ko nung makita, ini ko si Gino, it shall not be so. Lang tawa in verse number 11. And it came to pass as they as they still went on and talked that behold there appeared a chariot a chariot of fire and horses of fire and parted them both asunder and Elijah went up sa heaven by a whirlwind. Okay, in verse number 12 lang tawa. And Elijah saw it. So natuman yun Kaya, mo siya. Kung makita ko nimo, ngat ko ang ko si Ginoo, matuman na. Hard thing, lagi na, pero there's nothing impossible to God. And he cried, "My father, my father, the chariot of Israel, and the horsemen thereof." And he saw him no more. And he took hold of his own clothes and rent them into pieces. So here we see the story ng gikuha na sa si ginoo si Elijah. And Elijah asked Elisha, "Unsa may imong gusto akong nimo before ko kuwang sa In verse number nine lang tawagan niya balikon Let a double portion of the Spirit be upon me. Grabe no? Marami tao, taas apod kayo gi pangayo si Kwan, Elijah, Elisha eh. <laughs> si Elijah mga, grabe sa si eh. Lisod man sa kayo gi pangayo. Pero lang tawagin ni mga ison. Double portion, it means 200%. Tama ko yung lari? 200% sa spirit ni Elijah. So, grabe si Elijah, no? <laughs> Wala, gindili, gindili, 100% yung pangayo. 200% good. And then, nadawat ang spirit, the double portion of the spirit of Elisha. Alright? So, letter A, he expected something to happen. Yine si Elisha, nag-expect gyun Elisha. ay may tabo ni Elijah. Lantawa ganye. Next slide. God has always something good prepared for you. Diba? Ngayon? Do you believe in it? I you know, I believe the moment nga nahimutang anak sa Ginoo, naagi something nga maayo nga gi-prepare giandam ang Ginoo nato. Mga people listen to this. You're still young. I know bata pa mo. Mora pa bago, Yang people ba minyo na. <laughs> so bata pa mo, mga people kay kung ka pa ka minyo, yang people mo nga. You're still young. You have a lot of years ahead and before of you. Pero mga son, timan ini. Kung gusto ka nga madawat nimo mga people ang ang butang nga gi sa Ginoo para nimo ayaw lang yung binuang. Amen? Kay kung once nga magbinuang ka, di na ni mo na madawat ang gi sa Ginoo para nimo. Masakitan yung imong ginikanan. Yung mga babayi, ang people, inig maburus ka, luoy kay imong ginikanan. Luoy ang simbahan. Kani man, uh, uh, nag-pray, nag-pray, nag-pray mi uh, inyong kinabuhi magsunod yun sa Ginoo o oh, daghan mapiktuhan mga Jesuson. Timan igi na ninyo. Ayaw binuang. Amen. So that madawat nimo ang prepare sa Ginoo para nimo. And then kita nga mga anak, kita nga mga anak, all we need to obey always our parents. Amen. O yun ba mo anak, mga anak? Amen. Hello. We need to obey our parents. Di na to siya labalikason. Sa una, kuso kita mamalikas, pero karun, kung naluwas na ka, ayaw nagbalikasay gini kanan, Honor them respituha sila. Ang sikreto ni Ana, mga ison, sa si if you respect your parents, motaas ang imong kinabuhi. Natawagan ni Exodus chapter 20, verse number 12. Honor thy father and thy mother that thy days may be long. Motaas ang imong kinabuhi if you respect and honor your parents. Oh, mga ison. Number three, the last. He received what he expected. He received what he expected verse 13 he took up also the mantle of Elijah that fell from him and went back and stood by the bank of Jordan gikuha na sa Ginoo si Elijah nabilin na lang si Elias so nagtindog na pud si Elisha didto sa Jordan river gilanto niya la lumer ba kayo ni unsa oh nako pagtabok sa pikas oh sige buhat niya in verse number 14 and he took the mantle of Elijah that fell from him and smote the waters and said, "Where is the God of Elijah?" And when he had smitten the waters, they parted hither and tider, and Elisha went over on a dry ground. Same sa instances of naapa si Elijah. kuha niyo mga isoon. So using the same mantle ngagikan kang Elijah, Elisha received what he expected. He received the power of God. Oh, mga son don't get me wrong. Labi na mga bisita this morning. You can never receive the power of God in your life if dili pa kaanak sa ginoo. Hello? No? Dili ni siya, accidentally nga naa, kakaroon, nakasimba so that makapaminaw ka sa pulong ginoo so that God will talk to you this morning. Mga son, you need Jesus Christ in your heart first before ang gahom sa ginoo mo patigbabaw sa imong kinabuhi. As I close this morning, if you're not saved this morning, di good ka makadawat sa imong gi-expect nga muadto imong kag, imong kalag ba dito sa langit kung wa pa mo madawati si Jesus Christ imong kasing-kasing as your savior. Ang imong mayong binuhatan, that's good, but it cannot merit you to go to heaven. No, Mayo nang bahay binuhatan pero di ginamakapad no mo sa langit. Yes, religion is good. Nindot ng nate ka fellowship, nindot ng naa kay uh, uh, identification na belong sa ka sa church. But if you are not saved, religion is nothing. You need Jesus Christ as your savior. Oh, uh, uh, money is good. Yes, nindot nang daghang kwarta kay man uh, sa mga panginahanglan nato diri sa kalibutan. But if you have all the money but wa ka maluwas, it profits you nothing wagi kapuslanan, wagi ginansya ni Ana Mayson. The only thing you need to do this morning, as I close, dawata lang ang libre nga gasa ni ginong Isus. Pasudla siya sa kasing-kasing through prayer. Mag-ampo taon niya, sa invitation. That's the time, mga Isun, nga pwede niyong madawat si Jesus Christ. Sa mo mga bisita? Ayog sugot nga magawas ka ng balay tigumanan. Nga dili pa kasiguro sa imong kaluwasan. We pray for you. We love you. and we care sa imong kalag nga makaad to ta sa langit mga ison magkauban ta dito and my challenge this morning as i close sa mga kristohanon kan kaninyo mga luwas from the beginning just like elisha from the beginning until the end he never ever lose his focus on jesus christ tutok lang yu ka, si ka. ka sa Ginoo mga ison ayog tutok sa tawo kay tawo imong tutukan ma discourage yu ka maundang yu ka sa pagbanglad sa si Ginoo Dito ka tutok sa si Ginoo because he deserves our focus. Every head bows, every eyes close. Let's all stand up, please. As I close this morning with a prayer, every head bows and every eyes close. Walay maglingilingi. Walay maglingilingi. Please. Walay maglingilingi. Lord Jesus Christ. Salamat kay ginoo Lord si mo kaayong Salamat Lord for the message that we've heard this morning. Lord, I pray that you will talk to our hearts this morning. Lord, I pray ko, Lord, that pasailu ame sa mong mga kalapasan na nabuhat, Lord, nawa ka malipay. We humble down ourselves to you this morning. Many, many times sa mong kinabuhi, Lord, nawa ang among focus di sa mo, ha? Nabisi mi, Lord, sa mga butang aning kalibutan na, Lord. Lord, forgive us. I know, wala ka malipay kung ang amo ang atensyon, amo ang concentration, wala na di sa mo, ha? Lord, forgive us. Nag-pray ko, Lord, nga ikaw magpamuhat, mulihok sa mong taliwala this morning. Renew our focus in you, Lord. And napamanggani mga bisita na mo this morning, please, dugmuka, Lord, ang ilang kasing-kasing na -kasing, madawatan ka nila as their personal Savior. Continue to bow your head and close your eyes. Thank you, Pastor King. Now, Christian, padayon pagduko sa ulo. sa Maghimutan ng invitation. Una, nga sa itong mga bisita. Kung wa pa ka nimo ngayon ikamatay ni kalag sa langit, mo kani ang tsansa ni Nga imo siyang dawaton isip bugtong o personal nimo nga manluluwas. Ang imo lang buhaton, tuuhi si Kristo nga katong iyang gibuhat sa krus matoy bayad si mong sala. ug maangko nimo ang kinabuhing walay katapusan. Ang, ang kinabuhing walay katapusan, dili na ni mo makuha. Sabi sa imong himuon dili sa relihiyon kun dili pinaagi kang Ginoong Jesus Kristo nga nagpakamatay nagantos para makabaton kita og kaluwasan na kung gusto nimong dawaton si Jesus Christ moingon ka si mo kagulingon pastor wa gid ko kabalo kung asa pa dong akong kalag pwede ba nimo iisa ang imong tonga kamot timaan sa si mong pagdawat kan Jesus Christ do na ba ayaw ka ulaw na ba diri nga side na ba para sa among mga bisita Ayaw ka ulaw, ipataas ang imong tunga kamot. Kung gusto ni mong dawaton si Jesus Christ, imong manuluwas, ipataas imong kamot. Salamat to ay isa, duha. Salamat na duha. Nabay ka tulo. Na ka tulo. Na ay ka tulo. Na ka tulo. Na ay ka Na ay ka sa likod. Napa ba? Napa ba? So ipaubos lang ang imong kamot. Kadtong nagpataas ilang kamot, na gusto nga magdawat kan Jesus Christ, Sunod mo nga pag-ampo nga akong igiya ninyo. Kini nga pag-ampo, dili ni akong pag-ampo inyohanig ngadto sa Ginoo. Giya lang ni nako ninyo. Isipa nga sa imong pagsunod ani nga pag-ampo, ikaw og ang Ginoo nagistoryahan ay. Himuo ni nga kinasingkasing. Sabat ani nga pag-ampo. Ginoo Isos, Hesus, pasaylo ako sa akong mga kasalanan. Ako mituo sa imong kamatayon dito sa cross nga maoy bayad sa akong mga sala. Sukad karon, ako kang dawaton nga akong manluluwas. Sulod sa akong kasing-kasing ug luwasa ang akong kalag. Salamat Ginoong Hesus sa kaluwasan. Amen. Now, atuta sa mga Kristohanon mga igsuon ko na si Gino, tinood doon yung mga butang, usahay, mawala ang atong fokus sa atong pag-alaga na si Gino. Kung imong nabati nga ang Gino o nakikistorya ni Moni ni Buntaga, ngano'ng dili ka anhi sa tubangan, are diri sa tubangan o duol, hanyo ang Gino, pangayo o grasya sa Gino, ing nang Gino nga Lord, please tabangi ko na mubalik ang akong focus sa pag-alaga diha kanimo. Maybe usa ka choir members. Member ka sa choir or sa soul winning or unsa imong giapilan pero nawala na kas imong focus. Balik diha sa si Ginoo. Kanang mga butang nga naghatag og gilbog aton nga mahinungdan nga mawala ka sa imong pag-alagad, mawala ang imong focus diha sa si Ginoo. Ito na diha sa si Ginoo. Isalig ka na sa si Ginoo. Among amahan nga langit nun, dako kay mo pagpasalamat ginoon ining kabuntagon. Ngayon mo kaming gihiusa ron pagdaig pagsimba nimo Salamat sa imong pulong. nga imong gipaabot na mo karon nga buntag, ginamit imong alagad ginoon at painumdom na mo, Lord. Nga usahay ginoo, tinood, mawala ang mong fokus tungod sa mga butang ginoo, nga makababag ginoo, mahinungdan Lord, nga dili may makapaduol, diha kanimo. Lord God, naginaot ko nga unta imong ibalik na mo ang kadasig sa pag-alaga diha kanimo. Salamat usab sa mga kalag na midawat ni mo. nga midawat nimo. Na ilang manluluwas nagpray ko Lord, ikaw mga panalangin adto nga minsahe nga mutubo to silang kasing-kasing ug -kasing, masabtan mailhan pagyud nila Ginoo kung kinsa ka sa ilang mga kinabuhi. Nagampo ko nga ikaw mga protektar kanila samtang magatubo sila gino, padayon silang pag-alaga diha kanimo nagpray sab ko ni mga anak gino, ni nagapaubos silang mga ugilingon timaan nga naghangyo diha kanimo Ginoo Lord bako kasayod kung unsay naa silang kasing-kasing nga naman sila yung mga problema gino. do naman sila yung mga ginbugaton silang mga kasing-kasing Lord please tabangi sila Ginoong Dios nasayod gyud ka nga wala gid may mahimo kung wala ka sa akong gisalig o gitugyan kanimo ang tanan sa ngalan ni Hesus. Amen o amen.